Bolibong King King Dance, usa sa mga highlight sa kapistahan sa Lobok, Bohol. Sa Iranta, pinaagi ni ining report. Gipaagi sa sayaw nga gitawag og Bolibong King King ang pagpasalamat sa mga residente sa Lobok, Bohol ug aron sab hatagan sila og maayong panglawas. Sa pagtingog sa tambol o gong, gisugdan dayon ang pagsayaw niini ang matang sa sayaw nga gisugdan ni adto pang 1843. Atol kini sa adlaw sa kapiestahan sa Nuestra Señora de Guadalupe de Extremadura ni atong Biyernes, Mayo 24. Ang mga misayaw daw sa nagzumba o nag-ehersisyo. Gani ang mga lolo o lola, gibaliwala ang mga gibati nga sakit sa arthritis basta lang nga makasayaw at tubangan sa imahen. Ang imahen sa Our Lady of Guadalupe de Extremadura gikan pa sa Cáceres, Spain. Usa kini sa duha ka mga Black Madonna sa nasod, kundi ang usa ang Virgen de la Regla sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Base sa kasaysayan ni atong 1843, dunay epidemya sa kolera ug daghan ang nangamatay. Apan pag-abot sa imahen, milagro nga nawa ang epidemya, maong hilabihan ang pasalamat sa mga residente. Atol sa kapiestahan, duna say patunob kundi ibutang ang gamay imahen ni Birheng Maria sa parte sa lawas sa tao. Sa paglabay sa panahon, gisayaw pagihapon ang Bolibong King King isip simbolo sa ilang mabulukon nga tradisyon. Ang uban, gihimo ng panaad ang pagsayaw ni ini matag tuig alang sa ilang gipangayo sa kahitasan. Gusto ko nga mag-survive, kaya ngayon nag-decide ako na next year pupunta ko na para maging tradisyon. Kasi ang feeling ko, nakakontribute yung positive energies mo eh. So if you participate, actually, it creates also some effect in the people around you. They get encouraged. Nico Sireno, Balitong Bisdak.